kung saan pagtagod. So guys, tudloan tawon sa ang pagtagod og balanghoy. Hindi pa kita. Pilang kamot. Ayaw, kauno kay kamot. Ni piso na to kay para dali mo ka. Pwede siya bagaon? Dapat pwede ni siya bagaon dili. Dili mo reklamo ang magbulag. Kisa man po mamulad ka itong kasabaan. Sa ang pagtagod og balanghoy. Hindi pa kita. Pilang kamot. Ayaw, kauno kay kamot. Ni piso na to kay para dali mo ka. Pwede siya bagaon? Dapat pwede ni siya bagaon dili. Dili mo reklamo ang magbulag. Kisa man po mamulad ka itong kasabaan.
karon. Nice lagi siya sa salida. Ari nga salida ba? Nice. Kita na kani. Wala sa itay tanan. Yan ako ingon. Apoy na. Yapil limang gamot. Jeez. Gilaay ko kayo sa balay. I need to lag-lag here. Kapag trabaho, no? Naglaban na akong trabaho. Isa yung magpapuli diya. Isa yung magpapuli. Ha?
Dali ka, Tagod. Oh. Oy, wakoy ligo oy, uga kay kunaw. Muna ang kinabuhi guys sa bukid Managod o Balanghoy. Pila pa kasako yung tagoron? Alin na lang gas. Ga, ikapila ni nakasako ga. Sukad ganina? Upat pa kasako? Ikapila ni kasako ang pila mo na lang ni. Alas na lang ni mo. Dagan pa, wala pa ni tagiyang uban? Ha? Wala. Shan, uli dito Shan. Uli sa balay. Uli Shan. Ganun uli naman ka. Mag. Alas 10 pa man. Pwede pa man yan yung mantalan. Ha? Ha? Napailan sunda. Pira mahuman mo sa isa katlaw.